patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayang hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sheila Vergara Rubio. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Trabahante sa pantalan sa Cagayan de Oro City ang patay human mahulugan ug dakong steel pipe samtang katrabaho. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dead on the spot ang truck driver nga si Edgar Pagente, 50 anyos, taga Sinanguyan, Don Carlos, Bukidnon. Human nga matagakan ug malatayan ug usa ka dakong steel pipe samtang katrabaho sa Port of Cagayan de Oro City. Sigon sa investigasyon sa Maritime Police, nahitabo ang aksidente bandang alas 3 sa hapon adlawng Sabado. Gisugo kuno sa biktima ang forklift driver nga si Rex Padero nga ipasaka ang steel pipe sanglit iyahang ayuhon ang pagkatali sa kadena aron dili kini mahulog. Apan wala damha nga nahulog ang pipe ug milatay ngadto sa biktima hinungdan sa iyang pagkamatay. Di na maitsura ang patayng lawas sa biktima resulta sa kabugat sa pipe nga nahulog kaniya. Ayun nga yung panawagan natin sa publiko. Patuloy nating i-observe pa rin yung safety protocol sa pagtatrabaho at may COVID pa rin tayo, patuloy tayong mag-iingat. Human sa insidente, daling gikuha sa otoridad ang driver sa forklift nga si Padero o kasamtangang gipriso sulod sa Police Station 5 Makabalan. Depensa ni Padero nga wala gayud niya tuyua nga mamatay ang iyang katrabaho ug aksidente ra gayud kuno ang nahitabo. Sa 7 ka tuig kuno niyang pagpanarbaho isip usa ka forklift operator karon lamang siya nakasinati ug ingon ani nga disgrasya. Wala gyud ko nagtuyo nga mubuat og inato nga panghitabo. Mga ilang yung og dako kay nga pasaylo. Ako po nga makakuan ko dari. Kaya na po ko pamilya nga ako pong buhion ba. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang gipasaka sa kapulisan, batok kang Padero. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Driver sa truck sa Davao City, swerteng nakalingkawas sa kamatayon human gipusil sa duha ka wala mailing suspect sa ilang Davao City. Giling gidala sa ospital ang biktima nga si Cirilo Pacquiao, 29 anyos, residente sa Aurora, Zamboanga del Sur, human mapusilan ang walang abagan niini sa duha ka mga wala pa mailing suspect. Sakay sa 10-wheeler truck, padulong unta makuha og semento sa barangay Ilang, Davao City ang biktima apan pag-abot sa crossing Ilang kalit kini gipusil sa mga suspect. Daling misibat ang mga suspect human nabantayan nilang dunay police mobile patrol duol sa crime scene. Ana sa luwas nga kahimtang ang biktima samtang padayon ang investigasyon sa kapulisan. Panaribal dara sa may crossing Ilang, so, naay duha ka suspitsado. Unfot, gipusil to si Cirilo Pacquiao, tong biktima. So luckily na ang atuang mobil. So wala na padayon ang ilang kuan pagpatay unta sa maong biktima. Senior citizen og kanhi na priso na nadakpan sa gikasang bypass operation sa otoridad.
Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez live. Cyril. Yes, Real, apan ang usa sa mga dinakpan mi depensa nga planted kuno ang droga nga nakuha sa iyang posisyon. Ang tubag sa otoridad atong Siron. Dili sila mutuuan ng ilang mga alpa-alpa kay puro na lunod kay ug makakuha tagaan man na nila. Tinuod lang nga pag-istorya. Ug mahimo undangon na nila kay mura man gihapon ug wala sila silot dinhi sa hitaas na agid sila silot nga itumpawak nila ang tao para nga malunod. Kini ang mensahe sa senior citizen nga si Pablo Taryao ngadto sa kapulisan. Human kini nadakpan atol sa gihimong bypass operation sa Zone 2 Barangay Taytay, El Salvador City. Alegasyon sa suspect nga planted ang mga droga nga nakuha kaniya. Sanglit wala kuno siya nagagamit. Apan aminado siya nga adunay mga higayon niadtong milabayng Disyembre nga nakabaligya siya og droga tungod kini ang gibayad sa iyang pasahero sa taxi. Wala man kuno siya kwarta ang iyang gihatag katong items nga gamay kayo. Gamay kayo. Dili man ko mo gamit mo nang nakaibaw man ko dinhi dapita nga naay mo gamit mo nang akong gihatag sa iya aron dili masayang akong boundary ug akong gasolina. Apan sigon sa kapulisan, positibo ang operasyon nga ilahang gihimo. Labi pa nga napalitan si tatay og usa ka sachet sa gituwang shabu gamit ang 500 pesos marked money. Nakuhaan pa kini og upat ka pakete sa suspected shabu nga mobalor sa 27,200 pesos. More on sa pagpamaligya ni siya. So ang kasagaran niya ani nga mga parokyano is diri ra gyapon sa taga-poblasyon El Salvador o ingon dito sa kapit sa hinterland namo nga barangay sa San Franz. Samtang sa Upol, Misamis Oriental, dakpan sab sa gimong bypass operation si Quintino Bacaro, 45 anyos, og residente sa Zone 5 Bara Upol. Napreso na si Bacaro kaniadto tungod gihapon sa susamang kaso. Apan nakagawas kini tungod na dismiss ang iyahang kaso. Nakuha gikan sa suspect ang upat ka sachet sa gituwang shabu nga mukantirad og 6,000 pesos. Usama ni siya construction worker. Ang iyahang pamaligyan diha pud sa iyahang diri sa may area sa Bara, no? Bara sa Igpit. Nayara po mga kailang gagamit og shabu. No, ang usay ga tabok ni siya sa bulwa, ipunan. Real kasong paglapas sa RA 9165 ang atubangon sa mga dinakpan dugang pahimangno usab sa otoridad nga likayan ang pagpamaligya og ilegal nga droga aron dili masayang ang kinabuhi sulod sa prisuhan. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Tungod sa danlog nga dalan, samdan ang driver sa usa ka SUV human nabalintong sa highway sa Antipas, Cotabato Province. Gikan kuno og Davao City ang SUV nga gimaneho sa usa ka nailhan lang sa ngalang Kyle dihang nabalintong sa highway sa Barangay New Pontevedra Lunes sa buntag. Sa investigasyon misulay kuno kini og overtake sa laing sakyanan apan tungod sa kadanlog sa dalan tungod sa pag-ulan hinungdan nga nawad-an kini og kontrol sa manibela hangtod nabalington sa highway duol lang sa mga kabalayan. Wala hinoy nasamdan nga mga residente apan samdan ang driver kinsa daling gidala sa ospital. Nadaot sab ang windshield sa sakyanan. Pahimangno sa otoridad nga hinay-hinay lang sa pagpadagan matag muulan kay danlog ang dalan. Pipila ka oras nga nakasinati og power outage sa Zamboanga City ug halos tibok Zamboanga Peninsula karong adlaw. Anang report. Sugod alas 8 sa buntag Martes, diyang nakasinati og total blackout ang halos tibok Zamboanga Peninsula. Busa naundang ang trabaho sa mga opisina ug ubang patigayon. Lakip na apektuhan sa power outage mo ang probinsya sa Misamis Occidental ug Lanao del Norte. Sumala sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, ang ilang tower number 60 nga Baloi Aurora 138 kV line sa Puuna, Tangkal, Lanao del Norte natumba. Naguba ang ilang tower, human gipanggabas o gipangawat kuno ang bakalog piyesa nini sa wala pa mailing grupo. Outage of our Baloi Aurora 138 kV line caused by the toppling of tower due to sabotage. This is tower number 60 located in Puuna, Tangkal, Lanao del Norte. Based on reports, there was this intentional perforation of the transmission line parts causing the power interruption yesterday of the line. Tungod nini, nagpahigayon og rotational brownout ang Zamboanga City Electric Cooperative o Zamzelco sa syudad alas 10 sa buntag. Nakikikoordinar na usab ang Zamzelco sa Western Mindanao Power Corporation nga independent power producer na nakabase sa Zamboanga City aron muhatag og kuryente sa dakbayan. Apektado sa bang serbisyo sa Zamzureco 1 ug Zamzureco 2, Zaneco,
Mo LC1 ug mo LC2 ingon man laneko. Sugdan galayon ang pag-ayos sa nadaot ka tower. Sigayong luwas na ang lugar gikan sa mga dotang elemento. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Tungod sa sagunsong pag-ulan, pipila ka mga infrastruktura sa managlaing lugar sa Mindanao ang nangadanyos. Atong sayron ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sila na danyos ang tulay sa Arakan, Cotabato Province samtang nahugmak sab ang parte sa National Highway sa lungsod sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat Province kinitungod sa walay puas nga pag-ulan. Nangaliki kining parte sa tulay sa barangay Salasang sa Arakan, Cotabato. Human nahugmak ang pundasyon niini. Tungod sa sagunsong ulaning nakalabayng mga adlaw, mibaha sa lugar, hinungdang na danyos ang tulay. Ana sa napulo ka metro ang kataas sa liki sa ibabaw sa tulay. Sigon sa Department of Public Works and Highways, 20 tons ang capacity sa maong tulay ug luwas pa kuno kining agian sa mga light vehicles. Hinuon, gitambaka na sa DPWH ang nahugmak nga parte sa maong tulay. Ikaduhang tulay na kini sa Arakan nga nadaot tungod sa pagbaha. Parayon pang ginatrabaho sa lokal na kagamhanan ang nahugmak nga parte sa highway sa Little Baguio, Barangay Chua, sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat Province. Busa nagpahimangno ang Barangay Chua Local Government Unit ngadto sa mga motorista nga magdoble igmat sa pag-agi sa maong dapit aron malikayan ang disgrasya. Nahugmak ang maong kalsada tungod sa walay puas nga pag-ulan sa lugar. Base sa Mindanao Weather Forecast sa Pag-asa, ana-ana sa 65 kilometers east sa Giwan Eastern Samar ang low pressure area nga nagpabiling embedded sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Busa ang Caraga ug Zamboanga del Norte makasinati og mapanganurong kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan kilat ug dalugdog tungod sa epekto sa LPA. Ang ubang parte sa Mindanao makasinati gihapon og mga pag-ulan hatod sa localized thunderstorms. Ato ang panghimangnuan nga kanunay gud alerto og igmat o mapagmatsyag sa dagan sa panahon sa ilahang lugar ug kanunay preparado para luwas sa peligro. Sila sumala sa Pag-asa ana kita karon sa season sa La Nina busa lauman gayod nagikan bulan sa Enero hangtod Pebrero makasinati kita og pag-ulan-ulan. Sheila. Daghang salamat Argil Relator. Nahimong atraksyon ang baga nga gabon og daw Sea of Clouds sa usa ka layong barangay sa Arakan, Cotabato. Halos dili na makita ang bukirong bahin sa barangay Salasang human matabunan og baga nga gabon og mga panganod Lunes sa udto. Bisan ang iladong Mount Sinaka nga gikonsiderang protected area natabunan sab sa mga panganod. Gawas nini dulot sab sa panit ang kapugnaw sa lugar. Busa instant attraction kini sa mga mulabay nga motorista. Gani ang uban dili kapugngan nagpahulagway. Ang baga nga gabon og Sea of Clouds resulta sa kusog nga ulan niadtong Domingo sa gabii. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hingpit na nga magamit ang molecular laboratory sa Davao International Airport asa makaproseso og mga RT-PCR test sample. Anang report. Hingpit na nga natagag permit sukad niadtong Biyernes aron nga maka-operate na ang molecular laboratory sa Davao International Airport. Nagamit na kini kaniadto sa pagbansay sa mga personahe nga modumala niini apan dili alang sa official testing. Gibutyag ni Mayor Inday Sara Duterte siyang programa sa Davao City Disaster Radio nga mamahimo na kining magamit sa karon. It can now officially test kanang mga tao for COVID-19. Murag 96 ata to per run and kung ikuan yun siya, itodo-todo siya, murag 300 plus a day. Apan giklaro sa mayor nga dili pa makabalik og swab test sa mamoabot nga pasahero sa airport. Sanglit dili pa kayahon sa kadaghang mga abot nga pasahero matag adlaw. Kahinumduman nga gisuspindi una kini sanglit mas tutukan una sa syudad ang surge sa local transmission ug paabuton nga matapos ang duha ka molecular laboratory sa syudad. No, because ang Davao International Airport nato naa sila sa around sa pagkakaroon 800 to 1,000 passengers a day na sila.
So kung ina nato ang isa ka run is 94 only and pila ka hours ang isa ka run sa machine, dili na sila makatest og kuan o kanang mga panginahanglanon nato dira sa Davao International Airport. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Migahin og 15 to 20 million pesos nga initial funds ang Marawi City alang sa gipaabot nga COVID-19 vaccines. Gibutyag ni Mayor Majul Gandamra nga nakigsabot na kini sa ubang mayor sa League of Cities of the Philippines alang sa ilang pagkuha og bakuna kontra COVID-19. Niubos sab ang ihap sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa syudad nga tungod kuno sa mas gipahugtang health protocols. Matud sa mayor, 11 na lang ang aktibong kaso sa COVID-19 sa syudad. Tungod kay ubos gihapon sa GCQ ang Lanao del Sur, lakip ang Marawi City, hugot ang pagpatuman sa curfew hours, sugod alas 8 sa gabi hangtod alas 4:30 sa kadlawon. Mayroon tayong mga target beneficiaries, ang ating mga unang-una, ang ating mga frontliner, medical frontliners, kasama ho dyan yung mga personnel from the City Health Office at yung mga ibang frontliners na kung saan pwede rin sila mag-avail. Dugangan sa Zamboanga City LGU ang mga health personnel sa ilang isolation facilities. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi ni Ining Report. Tungod sa paday pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City, magdugag og mga health personnel sa isolation facility sa syudad, human nagkulang na tungod sa paghuman sa kontrata sa mga contract tracers sa DILG. Gani sa isolation facility sa Kabatangan, usara ang nurse ug limitado sabang health personnel sa isolation facility sa Ecozone Zamboanga City, Grandstand, Yuntes ug Lantaka Isolation Facility. Ana-ana sa 3,835 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. 140 active cases, suman 3,515 ang naayon na ug 180 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 5-month-old baby girl nga taga Matina Crossing ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang usa ka 3-day-old baby boy nga taga Matina Crossing sub ang nakarecover na sa sakit. Lakip ang 6-month-old baby girl nga taga Barrio Pampanga. Samtang subling nangumuna ang Davao City sa dunay pinakadagan og COVID-19 cases kagahapon nga naa sa 134. Dunay 10,473 total COVID-19 cases ang Davao City. 1,525 ang active cases, human 8,463 ang naayon na o 485 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, duha ka locally stranded individuals ang nagpositibo sa COVID-19. 42 anyos nga lalaking taga-barangay Agusan nga gikan Cebu ug 29 anyos nga lalaking taga-barangay Carmen nga gikan sa Pasay City. Misaka na sa 3,136 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Dunay 360 active cases, human 2,615 ang nakarecover ug 161 ang namatay. Mitala og labing taas nga mga kaso sa COVID-19 sa pagsulod sa tuig karong tuiga ang Zamboanga del Sur Province nga ana sa 16. 11 niini gikan sa Pagadian City nga nagpabiling dunay labing dagan og kaso sa COVID-19 sa probinsya. Miabot na sa 945 ang ihap sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Zamboanga del Sur. 97 ang active cases, human 813 ang recoveries ug 35 ang namatay. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Misaka na sa 95.5 million katao ang nagkasakit ng COVID-19 sa tibok kalibutan. Sa Pilipinas, sobra 504,000 na ang dunay COVID-19 ug kapin 42,800 niini taga Mindanao. Kapin 95,577,000 na ang nataptan ng COVID-19 sa tibok kalibutan. Ananasab sa sobra 52,691,000 ang nakarecover ug lapas 2,041,000 ang namatay. Sa Pilipinas, 1,357 ang bagong kaso sa COVID-19 karong adlaw. Busa dunay na kinatibuk ang ihap nga 504,084. Miabot sab sa 27,857 active cases, human 466,249 ang naayon na ug 9,978 ang namatay. Ug sa Mindanao, 42,801 ang naigo og COVID-19. 5,304 ang active cases, human 35,840 ang recoveries ug 1,657 ang namatay. Gibutyag sa mga medical expert nga mas dako ang tsansa nga mataptan og COVID-19 virus ang mga nagapanigarilyo.
Sayron ta kung paunsa piniagi ni ini nga report. Subay sa gipagula nga public health advisory sa Davao City Government, gipasabot ni Task Force COVID Focal Person Dr. Ashley Lopez nga mas dako ang tsansa nga matakdan sa COVID-19 ang mga nagapanigarilyo tungod kay sa maong bisyo, dunay pirmi nga kontak ang tudlo ug ang bakba. Dugang pa nga sa pagpanigarilyo ug ang vaping o paggamit og e-cigarette, makadaot sa silya nga nihimutang sa nasopharynx ug sa baga. Ang silya mao ang mga buhok nga mutabang sa pagsala sa mga kagaw nga pwedeng mosulod sa atong kalawasan. Ang maong mga bakterya ug virus ginatulak pagawas sa baga aron dili kini magpabilin ug mahimong hinungdan sa mga sakit ug komplikasyon. Kini usab ang usa sa pinakaunang depensa sa atong kalawasan kontra impeksyon. Kung wala ang silya, dili maprotektahan ang mga nagapagpanigarilyo. Mao kani ang kasagarang hinungdan sa mga sakit sama sa sipon, ilanat ug pag-ubo nga pwedeng mulungtad og pila ka semana o bulan. Pwedeng nakompromiso na kuno ang baga sa mga nagapanigarilyo ug tungod niini mas minus na ang kapasidad sa ilang baga. Kung sulod sa 5 hangtod sa 10 ka tuig na nga nagapanigarilyo ang usa ka tawo, doon na kini dakong risgo sa mas komplikado ug mas seryosong mga sakit. Ang mga kondisyon o aktibidad nga mas nanginahanglan og taas ka oxygen requirement pwedeng makapababa sa abilidad sa kalawasan ug tungod niini pwede kang magkasakit og pneumonia ug labaw sa tanan ang COVID-19 acute respiratory disease. Mas himsugayod kuno ang baga sa mga dili nagapanigarilyo. Busa, dako usab kining tabang nga malayo sa mga peligro sama sa COVID-19. Tambag sa doktor nga karon mismo ang saktong panahon aron muundang sa maong bisyo. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Presyo sa kada kilo sa karning baboy sa Kidapawan City, mitaas. Misaka sa 240 pesos ang matag kilo sa baboy karon sa Kidapawan City. Mas taas kini og 40 pesos kumpara nitong panahon sa Pasko ug bagong tuig. Sumala sa mga meat vendors, halos wala na kuno sila makumprang karne sa baboy tungod apektado sa African swine fever ang dakong bahin sa Cotabato. Busa mangita nang una sila og baboy sa mga barangay. Tungod sa nagnihit nga supply sa karning baboy, posible pa kunong musaka ang presyo nini ngadto sa 300 pesos. Abri na ang bagong building sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 11 sa Libby Road, Butuan, Davao City, sugod karong adlaw. Hingpit na nga mibalhin og opisina ang LTFRB 11 sa ilang 4-story building sa Butuan, Davao City. Abli kini karong adlaw, Enero 19. Ang maong nga gambalay adunay PUV Drivers Academy Hall, sealing ug resealing area, inspection ug impounding area. Sigon sa LTFRB nga wala nay mabilin sa ilang daang opisina sanglit ang kinatibukang operasyon, ibalhin na sa ilang bagong buhatan. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ang online seller nga si Mara Claire Cabezas, 25 anyos, atol sa bypass operation sa Barangay Libertad, Butuan City. Nakumpiska gikan sa sospek ang usa ka sachet sa gituang shabu nga motimbang og 10 grams ug nagkantidad og 118,000 pesos. Nakuha usab ang 1,000 pesos nga kwarta, 19,000 pesos budol money, kapin 1,200 pesos cash, motorsiklo ug cellphone. Sa Surigao City, nasikop ang usa ka online teacher atol sa bypass operation sa Purok Alliance Boulevard, Barangay Taft. Nailan ang sospek nga si Nelwin Bayang de Guzman, 24 anyos. Nakuha gikan sa sospek ang 7 ka sachet sa gituang pinagang daon sa marijuana nga nagkantidad og 2,500 pesos. Usa ka diaper, 500 pesos marked money, 240 pesos cash ug cellphone. Sa Dipolog City, arestado ang 2 ka lalaki sa managlaing bypass operation. Unang nadakpan ang estudyanteng si Manolo Aleta Jr., 18 anyos, sa Purok Malayan, Barangay Santa Filomena. Nakuha gikan kaniya ang 25 ka sachet sa giingong shabu nga nagkantidad og 72,000 pesos ug ubang drug paraphernalia. Sunod ginadakpan mong elektrisyan nga si Remon Balangitaw, 30 anyos, sa Purok 7, Barangay Biasong. Nakumpiska kaniya ang 5 ka pakete sa shabu nga nagkantidad og 35,000 pesos. Sa Lanao del Norte, sikop ang 2 ka lalaking giingong tulak og illegal nga droga atol sa bypass operation sa Purok 6, Pangil, Barangay Lanipaw. Nailan ang suspect nga sila si
Sampiano Hamid, 24 anyos, ug Abdul Lantud, 26 anyos. Sakay kuno sa motorsiklo ang mga sospek diyang nakipagtransaksyon. Mukabat sa dulaan 7,000 pesos ang kantidad sa gituang shabu ang nakuha gikan sa duha. Bago tubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga dinakpan. Lalaking gito ang dunay diferensya sa pangisip ang gi-rescue sa otoridad. Human nga naniun kuno og pusil sulod sa merkado sa Kugon sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gidakop sa kapulisan sa Kugon sa Cagayan de Oro City kining si Roque Nuevo, 20 anyos. Residente sa Barangay Carmen, human gikatahong na niun og pusil sulod sa merkado. Sigon sa otoridad nga nangayo og tabang ang mga tindero sulod sa merkado, diyang ilang nakita ang armadong sospek nga naglalis sa ihang lolo nga tindero kay wala kuno kini gitagaan og kwarta. Pag-abot sa miresponding pulis, gilayong gidisarmahan ang sospek ug nakuha ang usa ka 9mm pistol. Pinakadelikado gini siya tungod kay dili na to matris tungod kay lost firearms man o delikado ni sa mga tao nga nagdala-dala nga basi sila makadisgrasya diha sa mga ato mga konsumante diri sa Kugon Market. Sumala sa sospek nga sa iyang magulang nga lalaki kuno ang pusil ug gidala lamang kuno niya kay gisugo siya niining bitbiton kanunay. Pagtago-tago rin ako na sakit kay pagpatago mo niya. Ano na sa kilid? Kabalo ka na delikado na. Kami dala-dala nga po nimo. Wala kayong intensyon na mamusil. Wala. Ipasuta pa sa kapulisan sa espesyalista kung aduna ba gayud diferensya sa pangisip ang sospek kinsa kasuhan gihapon og paglapas sa illegal possession of firearms. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Patay lawas sa usa ka mananagat na palgang naglutaw-lutaw sa dagat duol sa Jensan Fishport Complex. Bandang alas 8 Lunes sa buntag gikuha sa Philippine Coast Guard ang patayng lawas nga nailang si Simaco Abero, 54 anyos, nga taga Magsaysay, Zamboanga del Sur ug nagtrabaho sa usa ka fishing company sa General Santos City. Nasayrang human siyang trabaho, matulog kini sa bangka tungod walay kabanay nga kaulian sa Jensan. Nagtuong otoridad nga posibleng nahulog ang biktima sa dagat tungod dunay gibating sakit. Gidala na sa usa ka punerarya ang patayng lawas ni Abero sa Jensan. Dulan sa kagatos ka mga tao ang gipang dakop sa kapulisan tungod nangaligo sa sapa sa Kalinan, Davao City. 91 ka mga tao ang gipang dakop sa Kalinan Police diyang nangaligo sa sapa sa Antipolo, Kalinan, Davao City. Sa maong ihap, 40 ang minor de edad samtang 51 ang mga hamtong. Kinsa magatubang og kasong paglapas sa Section 16 ug 17 sa EO number 69 ug Republic Act 11332. Subling nagpahimangno ang otoridad nga nagpabilin pa sa General Community Quarantine ang Davao City. Hangtod Enero 31, busa kinahanglang mutuman ang tanan sa health protocols labi na ang pagbawal sa pagtapok-tapok ug pag-inom sa mga pampublikong lugar. Gipabungkag na sa otoridad ang cottages nga gipangmuntar sa Antipolo. Sa action taken din namin sa police station, pinapapuntahan na namin palagi doon ng patrol, ng patrollers natin, saka ng crew na wala na talagang pupunta doon. Tapos inas din natin yung mga resident na malapit doon na warningan lahat ng pupunta doon na bawal na pumunta doon kasi nasa pandemic pa rin. At the same time, medyo delikado talaga yung area kasi malapit siya sa malapit siyang mag-flash flood minsan, baka malunod yung mga naliligo doon. Davao City 1st District Representative Paulo Duterte mutabang aron mapaspasan na ang paghuman sa Coastal Road Project sa syudad. Gipaningkamutan karon ni Congressman Paulo Duterte nga mapaspasan ang mga infrastructure projects sa Davao City, ilabi na ang Coastal Road. Buot kuno niini nga mahuman na ang maong proyekto sa tuig 2022. Sa higayong mahuman ang maong proyekto, dakong tabang kini aron makuhaan ang paghuot sa trapiko sa ubang kadalanan. Budget, kung gipaningkamutan nga ang Dipolog kalimtan ang infrastruktura diri sa atuang syudad. So gi-priority na mo diha ang Coastal Road nga mahuman, makita man ninyo wa may muntang gyud na. Usa ka dakong sawa ang napalgan og na-rescue sa kapulisan sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Atol sa pagpatrolya ni Police Executive Master Sergeant Magellan Unson sa El Salvador City Police, iyang namatikdan ang usa ka sawa
sa may kasagbutan nga bahin daplin sa dalan duol sa palengke. Diyang mipadulong ang halas sa highway, nakahigayon sila og dakop ni ini. Gidala gilayon ang mananap sa police station alang sa safekeeping. Doon na kini gitason nga 9 feet. Pasalamat po ko itong nagtabang sa ako pagdakop kay lugar medyo mata kay mananap man gid na siya. Pero pasalamat lang ta itong sibilyan nga nagtabang nako. Tungod lagi sa pinaspasa nga ang time. Wala na nato mapangutana og kinsay ngalan. Sigon sa City Environment and Natural Resources Office Conclenro sa El Salvador City, usa ka reticulated phyton ang halas. Posible kuno nga nasaag ang halas tungod sa pagpangita og pagkaon ni ini. Labi pa nga kamatikdan nga niwang kini. Nakatakda kining dalahon sa DENR Regional Office sa Cagayan de Oro City. Hangyo sa Clenro nga kung makakita og bisan unsang wild animals, dili kini pasakitan. Ako lang ika-istorya nga kung parangitan makakita mo og mga mananap nga kuan dili gid na siya patyon. O pwede i-turn over na niyo diri sa amo sa Clenro. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Selebrasyon sa kapistahan ni Senyor Santo Niño og Halad Festival sa Midsayap, Cotabato Province na hinayon. Apan higayon na simple lang ang selebrasyon. Nagbalampuson ang pagsaulog sa mga taga-Midsayap sa kapistahan ni Senyor Santo Niño pinaagi sa Halad Festival nga gipahigan sa New Normal nga pamaagi sulod sa Notre Dame of Midsayap Campus. Limitado lamang ang mabisita kinsa nagpaugnat sa kusog pinaagi sa Halad Zumba Saya. Sampang mituyok sab sa poblasyon ang grupo sa Halad Drum and Beats aron ipabati sa mga residente ang diwa sa kapistahan. Pipila pa ka mga aktibidad sa Halad Festival 2021 ang masaksihan pinaagi sa online o digital platform. Tema ng selebrasyon karong tuiga kay Santo Niño gasa sa katawhan aron ipaambit ngadto sa uban. Mga kapuso, uway puwas ang among paghatod og balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso ayaw po alahi sa madagkong balita sa nagkatayong rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kato mo balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sheila Vergara Rubio. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.